Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa pagsugod nato ining kasaulogan isip kagawahan sa Dios, atong giusaw ng atong mga pag-ampo uban sa pag-ampo sa atong mahal nga Birhen Maria, nga kita malamdagan sa iyang grasya aron sama kaniya kita madawat ug mosulod sa kagugutom sa Dios diha sa atong kinabuhi sa walay pagpinig ug puno sa pagtuo, pagsalig ug paglaom. Mga igsoon, pangayon ka sa Dios nga pasaylon kita niya sa atong mga sala aron mahingpit ang atong pagsaulog sa iyang pulong. Kitang tanan, Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kanino mga igsoon, nagtakas ako ng yamot sa una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busan ang luya ko kang Santa Maria kanunay kulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kanino mga igsoon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Isugid ko Ang akong kasalanan ay paglimot, isugilon ko sayod ka man nga kini alahot misalig lamang sa kaayo mo kaluyan mo na o Ginoo tanga ang akong kasanan o ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaon. kaluyan ng kita sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dahil ng kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, paminawon ta ang pulong sa Dios nga nagpadayag siyang gugma kanato. Sa atong pagpaminaw sinatingon ta kining gugma aron sa ingon mapalawong ang atong paglaom o pagtuo sa Ginoo. Kini among gipangayong pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios no sa hangtod sa kahangturan. Amen.